sa kaawit. Paayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw naning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si May. Sa di pa na ko sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa agi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. I love you. Goodbye. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw ang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga May. Recorded by X Thunder Gaming. Ma, pa, gidawat ako sa bag-o na akong gi-applyan. Maayo hinoon nak. Lipay kay ko, ma. Unya, kano sa ka magsugod sa mong trabaho? Karong Lunes pa, magsugod na ko. Mainon. Pag binuotan yun sa imong trabaho, mi, ha? Kay lisod in town kayo rong panahonas pagpangitag trabaho. O, pa. Thank you, Lord. May trabaho na gid ko. Hi. Ikaw na yung bago na mong kauban? Oh, Albert, Ming. May? Tess? Daan po gid ko kay ikaw ni. Lady ka magtrabaho din, eh? Utaw, day. Daghan mo ko nag-ingon nga na ako ni may mga bagong kauban. Sus, ikaw man di ay. kailan di mo, Tess? Kailang taon ka ayo, Bert. Kay classmate man mi pag high school. Uy, Pero maulagi. Nagkalago lang mi pag college na namo kay ipalhin man mi puyo. Lipay kay kaday nga may kaila ko din, eh. kumusta man naman trabaho din, Hime? Okay naman, Bert. Kaya ra. Maayo noon. Nikaw tanto ba? Ako yung tangang invite on. Asa man? Snack lang gud sa gawas. Nga naman? Awa lang. Gusto lang ko nga magsuod. Day, permi lagi kong makabantay nimo nga magpuyog mo ni Albert. Nangayap na siya nimo? Wa man, day. Ganahan lang tingali na siya nga magkasuod mi. Ay, kumpiyansa ng Albert Day, ha? Taghan ra ba nagkipamabtusan? Ha? Hoy, pag sure, uy. Lagi! Dagan ang nagsulti nga na anak sa ilang dapit. Mong kun mahimo, paggik kay gud anak niya. May, pwede ko namang ubanan kadayot. Naon sa day ka, nganong goal ka ng naong ni mo. Nag-away mi sa kong uyab, May. Pwede ko namang ubanan kadayot lang. Nagkinahanglan ako may istorya-istorya. Oh, sige, pero di lang ta magdugay ha, kay mangita baya si mama na ako. Ubanan lang ko, bisag kadayot lang. Imnan ng imong tagay. Hindi man ko mainom, good. Mayroon na agad. Bisag karon lang. Damayan lang ko sa akong problema. Naon sa day ka, Bert. Karon ba ko makakita og lalaki nga nihilak? Unsa day kadako sa imong problema, ha? Kuan. Mabdos mo gud akong uyab. Ug dili ako ang amahan. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming.
na ko siya masakpi nga kachat niya ang bago niyang uyab. Magmataragid ko buntag. O nyahain mo rin ang imong uyab. Nga tuwa. Tuwa na sa lalaki nga nagkapamabdos niya. Ayaw lang ko kaguol. Makakita ra ka og babae nga para kit nimo. Salamat, Miha. Medyo nigaan ang akong dugan nga nakapahungaw na ko sa akong gibati. Ato lang itiwas na nga itong ginumay kay pamauli na ta. Bert, nalipong mo ko eh. Ha? Maraman naglituyo ka akong kalibutan. Kagamay atong giinom na to. Nalipong na ka. Lilibay ako anadugin ma. Sige, kay mo pa ulit na ako, ha? Kuhan ka na. Ako na lang kang ihatod sa inyo kay basig maun sa kasdan. Sige. Baway na. Unsa ni imong gidadaan ako? Di man ni, bye. Pahuway lang muna. Una, ulisin ko makapahuway na ka, ha? Tarong magigda, baby. Ikaw, ha? Doon na kayo ng ngapil ni mo sa kong ngapil. Albert, imo makukungyakan. Ay, magakusamang ka. Santi lang ko sa bata na ako ni Mami. Ha? May nahitabo niya ni Albert? Oday, Kinuo ko intawon ni mo, uy. Ano ni sugot makang may tabo ninyo, di man mo uyab. parehas may nakainom, day. Ug wala na mo kapugni ang among kaugalingon. Ginuo ko intawon ni mo, May, uy. Noon sa manis, Albert. Dili naman makikistorya na ako. Mura man siya naglikay. Mahimo ba nga mag-istorya ta, Bert? Ha? Bahin sa unsa man. Sanay tapo na to. Ay, kalimti na to eh. Ipiktura to sa tong nainom. Sa ingon lang anak ka sayon. Albert, nagkuha intaw ni mo akong pagkababay. May, kalimti lang to nahitabo na to. Ang importante nga, parehas na nalipay. Albert. Hala. Huwag naman kudug Di ni mahimo. Magpalit kong pregnancy test. Kinuo ko. Diyos ko. Positive. Kinalang mahibawin ni si Albert. Unsay mabdos? Mauna, Bert. Mabdos ko. Unya, Unsay unya? Kinala man nung pagka sa imong gibuhat na ako. May, di taong tauyab, uy. Dili ta uyab pero nakuha ni mo akong pagkababay. O karon may umaabot at ang anak. May tulubagon ka na ako, Bert. Ipakuha na na, aron may problema. Sakto ako ni. Sagbayis ka? Human sa imong gibuhat na ako, moingon kang ipakuha ning akong gisaba. Di lagi ko mahimong manubag anang nahitabo na to. Kay may kaipon ko. Unsay may kaipon ka? May kaipon ko. Og may duha mi ka anak. Tuwa sa probinsya. Kinuha ko. Sorry kayo, May. Sorry. Anang, ang tinuod. Wam, ko'y gusto ni mo. Gusto lang kong matilaw ni mo. Sagbayis ka. Ikaw ni ko ni mo gipahimuslan. Ibo na itong plano ang tanan aron magkuha ni mo ako pagkababay. Sorry, May. Istorya mo itong nakagod nga mabdo sa lain ng akong uyab. Pero hindi ko ito tinuod. Sa
Salbahis ka, Albert. Ning imong gibuhat ako. Di na ko magpakita nimo. Pagkatauhon ko ning bata ganian sa kong sabakan ug dili ko siya ipailan nimo. Niresign ko sa akong ginabahoan aron di ko na makita si Albert. Nalipay na lang sa ko kagidawat amang ko sa akong mga ginikanan. Sa pagkakaroon, may anak na ko, usa ka babae. Dili na lang kutok ug daghang salamat sa pagtagadig akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga hikalang kaagi ni May nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga dekolahan. I love you, goodbye. Ang mong kaagi gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papanaw sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umakaha sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.